adlaw sa paghatag og panahon sa ato ang mga mahal sa kinabuhi. Nila binagayod sa atong buhi nga Dios. Ting simba karon. Ting simba, ting laba, ting pahuway, ting tanaw og TV, ting paminaw og radyo, ting relax. Oo, kay pahuway man ron, no? O kumbaga, rest day. O rest day. Sa radyo way rest day din Jun siya lunggor. Ha? Pero, malipayon man ni siya. Malipayon man ta. Kita kay programa ganita din Ha? Kay naay importante nga isgutan karong buntaga. Nga dili pwede unya-unyaon Good news, good Basta good news, ato yun ng isabuag. Pakpak yun, pakpak. Since Sunday karon lami kay ipaminaw og mga maayong balita karong buntaga. Alright? Karon taod-taod kay alang ni sa atong mga kaigsuonan nga mga bakwit na gihapon tay mga bakwit karon naa na usay laing tabang nga ilahang madawat karon. Alright? And syempre malipay ta na kay makatabang tas tong mga kaigsuonan. Ilasbig kita mo itabanganan. Salamat na lang ganita, di ba? Mga igsuon nga kita mo'y mutabang. Oo, kaysa kita mo'y tabangan. O, pasalamat na karon. Ato isgutan karon taon-taon kung siya ni. Pero magtimbaya sa ta. Sa Sunday man ta karon, unahon yun na to ang tagiyan ng atong istasyon. And of course, ang atong amahan sa lalawigan, Governor Douglas Caga, sir. Happy Sunday. Sa atong Vice Governor, busy kaayong busy Gobernador. So far, ako lang ng sulti wa pagyoy absent ni sa matag session sa sangguniang panlalawigan. Siguro, deserve niya ang atong palakpak. Vice Governor Mark Douglas the Fourth Chan Caga. Sir Mark, good morning. Way kumparahay way kumparahay. Hindi na lang natuto kumparahon tong mga past is past and never bring back to the past. Sa atong kongresista, Congresswoman Didi Cagas, salamat ma'am kay ikaw gyud mo'y bida ani ron. Kay siya mo'y naghangyo, siya mo'y nangayo, siya mo'y naningkamot, aning good news nga to isgutan karon nga nadawat kagahapon nga apod-apuron kining kantidad sa upat ka mga lungsod nga labing biktima niadtong pagtayog. Bisan pa man medyo naka-move on na ta, ang uban naka-move on na gyud. Pero ang tabang wala pa mahuman. Nagpadayon ang tabang, For your information, for the information of everybody. Good morning, Congresswoman Didi Cagas. And happy Sunday, Madam. Nangapi na ba mo diha? Kapi mi diri? Salamat jud siya sa mainiton nga kape Salamat kay ani. Saging kamuti. Sa pizza haron ay pizza ning atong adami. Oy, pizza utso naman day mga igala sa adlawng Biyernes bulan sa Disyembre. Grabe naman ay perti maning dalias panahon. Magpasko naman po. Advance Merry Christmas kanatong tanan mga suking tigpaminaw. Ang Pasko gihimo nato ni agig pahinumdom. Pinaka special nga adlaw kay kini. Mangyuta ka siguro nga maog yun ning pitsaha, maog yun ning bulana, maog yun ning adlaw ang pagkatao sa tuang buhi nga Dios, no? Ni Jesus Christ ang atong Savior.
Alright? Wa magita kasiguruhan na. Pero mao kini ang ato ang pahinumdom sa adlaw sa pagkatao sa ato ang amahan na si Jesus Christ, atong amahan na si Hesus Kristo. December 25 na tao pahinumdom sa pagkatao o pagkahimugso sa atong manluluwas. Mag-celebrate ganito sa atong birthday. Mag-celebrate ganito sa birthday sa uban. Mag-celebrate ganito sa birthday sa ato ang higala, atong amigo, atong amiga. Ang uban anak nila mga higala, tagdon ka lang og naa kay imo. O na sila madawdaw nimo. Mga plastic na siya nga mga friends. Pero ang may ana, no, ako lang ni isulti, kung makapansin gani mga plastic na, ayaw na wag mo nang i-google yung sarili mo dyan. Iwan mo na, hanap ka ng ibang friend. Plastic yan eh. Pollution yan, pollution. Di na malata. Di na mabulok, di na mawa. Iwan mo na, mag-anap ka ng tunay. Yung malata. Ito, di ba, celebrate ganita na. Kini pakahang pahinumdom, no, sa adlaw sa kasumaran sa pagkatao. Sumaran na pagkatao pa sa atong manluluwas. Dili na to i-celebrate, di ba? Mas maglipay ta. Tungod kay iya man na ang atong himuon, iya man ang adlaw na tawhan sa may atong himuon. Kung dunay mag-birthday, halimbawa na lang, sa atong pinalanggang gobernador, nag-birthday, baguhay pa lang, o sa atong himuon, o sa atong gihimo, naghimo tag makapalipay niya. Diba? Sa mga atong gihimo, naghatag tag regalo, halag ginagmay, basta kinasing-kasing, nihalad taog awit, naghalad taog pag-ampo, naghalad tag mga best wishes nga to kang Governor Dudo Cagas. Sa ato sa kapaskuhan, kay birthday man lagi ni sa ato ang Ginoong Jesucristo, ang hari sa tanang hari, labaw sa tanan, atong labawng makagagahom. Maghimo ta og makapahimuot sa atong buhi nga Dios. Sama na lamang sa paglipay kauban ng atong pamilya. Amen. Malipay ba nga to ang Ginoo ana nga kauban nato atong pamilya nga nagsalo-salo, naglipay-lipay? Malipay ba ang Dios ana? Malipay. Oo, sumunod itong himuon basta Pasko. Malipay ba ang Ginoo kung ikaw adunahan muhatag ka sa katong mas labaw ng inahanglan para napod sila gastuson pod ila, napod sila panutsibuena, para napod sila sawan sa iyahang mga pamilya? Malipay ang Ginoo anak. Para sa ako, no? Kini bitawng mga tao nga maghimo og kaning ilaha lang kung kaugalingon, no? Bisag way nagsugo, walay nakakita. Ana sila inisyatibo nga, puslan man yan, naghinubra naman ng ato, ang atong Noche Buena, sobra-sobra naman eh. Grabe man ang blessing gihatag sa Ginoo. Unya, muhatag sila dito sa mga homeless people, mga street children, ilang atuan, hatagan nilang mga pagkaon, hatagan nilang mga regalo. Malipay kayo ang Ginoo ana. That's the spirit of Christmas. Indot kayo na makita si Ginoo'y buutan ning tawhanan ni. Nga siguro mo na itong himuon, maghinatagay. Alright? Naimuhatag na to, napod tay hatagan. Katupod atong gihatagan, naapod to'y tagaan. Murag ing ana lang, no? Oo. Katong nihatag na to, pwede po na to tagaan. Oo. Ana na siya.
Malipay ang Ginoo ana, naghinatagay. Okay lang ni ha? Sige. Ang good news mga higala nga atong isgutan karong kabuntagon sa adlaw nga Domingo mao ang pagpadayon sa mga panghatag og relief goods alang sa tong mga kaigsuunang bakwit o katong mga home base nga mga kaigsuunan ta na biktima ni atong tulo ka mga dagkong pagtayog. Si Congresswoman Didi Cagas mga bay ay nakahinumdum ko nga iyahang gipangtawagan ang iyahang mga kaubanang kongresista dito sa Congress sa Kauluhang Maynila aron i-share sa iyahang mga friends na mga congressman ang sitwasyon karon dinhi sa atong lalawigan sa Davao del Sur. Nakudiin ang danyos mikabat na sa 1 billion pesos tungod atong linog. Gipabot ni Congresswoman Didi Cagas ang sitwasyon na to dinhi. Busa ang mga minority congressman nakahuna-huna sila nga ilahang tubagon ang mensahe or matawag na to og hangyo ato sa nitanggalon ng atong kuan kadyot para mas klaro. Alright, ang hangyo sa ilahang kaubang kongresista walay lain ang atong representante sa hawanan sa Kongreso, Congresswoman Mercedes Didi Cagas, nga nagkinahanglan gyud tagtabang tinuura dinhi kay ang panginahanglan nun dili man lang kay pagkaon, lakip na usab ang ilahang shelters. Di ba? Kay og sige lang pagkaon unya perminte gihapon ka nagpuyo niya ng temporary tent. Dili gihapon ka komportable. O dili gihapon ka magmalipayon karong Pasko. Tungod kay nagpuyo ka ng pirting inita. Makaya nimo kita-kita. Pero naay mga bata. Naay mga tigulang. Luoy pug kay sila. Diba? Lisod pagtubig. Ang Kapitolyo, mga higala, wala gyud nagpabaya. Sultian gyud ta mo kay kining akong gisulti din di gyud ni pagpamakak. Wa gyud tay bakak aning atong programa. Naabaya ta didto. Gina cover na to. Kining mga friends na to sa Facebook nga nagtan-aw sa to karon, sila kabalo na sila. Kabalo mo ani. Nga ang Kapitolyo na to, way tulog-tulog ni. Sabado man tagahapon no? Nadayon bang Sabado gahapon? Oh. Sabado gahapon. O sa initabo gahapon sa Kapitolyo. Para sa kasayuran sa kadaghanan, dito si Governor Dudo Cagas sa atong Kapitolyo, uban ni Vice Governor Mark and Congresswoman Didi. Nagunsa man dito. Nagdawat sa tabang gikan sa mga congressman nga nag-ambag-ambag. Nagtampo-tampo. Kwarta gikan silang mga kaugalingong bulsa para ihatag sa mga biktima dinhi sa Davao del Sur tungod sa linog. Kay mao kanay hangyo ni Congresswoman Didi Cagas. Sabado kayong dako kagahapon dito mga hapon no, alas 4 sa hapon nangabot sila. Nagkantidad kini ang nalikom sa mga congressman, mga kaubanan ni Ma'am Didi, mikabat sa 600
630. Ay, tama ba sir pag Bisaya? 630,000. Tama ba? Oh. 630,000. Tiaw mo na. Mao ni apod-apuron sa upat ka mga munisipyo. Ang Hagonoy, ang Bansalan, Magsaysay, sa patong upat. 630,000 pesos gikan sa mga bulsa sa mga congressman nga mga friends ni Congresswoman Didi Cagas. Ila kining gi-receive. Og ato suwayan na makontak nato pero Sunday manggod karon. Ambot kung ano, pwede ba si Ma'am Gigi Lano ani? Ato pangutan-on kung unsay pamaagi ani siguro padulong ni sa PSWD o sa PDR kay sila ang magkuan ani. Dali lang. Suwayan na to si Ma'am Gigi Lano karon natawagan siya. Sa kalisod sa panginabuhi apan Dila na to pugson kay Sandero na sa pamilya karon kauban ato ang kauban ang pamilya karon sa to ang Provincial and Social Welfare Development Officer Ma'am Geraldine Lano. Alright, dila sa nato siya sa mukon. Give and take lang ta karong panahon na sa spirito sa Kapaskuhan, sir. Alright, tama. Ato sa ipabati kaninyo ang eksklusibong interview talabot sa nahitabong paghatag sa mga kaubanan ni Congresswoman Didi Cagas, mga congressman from Manila, ang 630,000 pesos gikan sa mga congressman nga naghatag alang sa mga biktima sa linog.